Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video is maghimo na sad ko og chicken feet barbecue. So sa una kay nakahimo na ko og chicken wings barbecue. So karon atong buhaton is chicken feet barbecue na sad. Atong kaon na dito sa freezer na akong gibutang kay akong gibutang ganiha pag abot na magikan merkado. So tara, let's go. Na-other rin akong gibutang, guys. Here. Kasi nahibong mo nung anong naimangga dira no. Wala lang. Nara sa nagtubig man eh. Uy. Nag-ice. Kasi nahibong mo guys bang anong naimangga diri sa kanang freezer. Wala lang ganahan ra ko. Then mo na mong naa sa freezer mga isda, hotdog. So, that's all. Ako sa nahihurang tubig. So guys, dara ang chicken feet din ato na siyang kuhaan sa kuko. Ato na siyang kuhaan sa kuko guys kay tag-as ko siya kuko. See? O siya nail cutter. Charot. Bitaw ato na siyang kuhaan sa kuko din humana ni atong lapwaan kay para mawagtang iyahang mga hugaw-hugaw. See? Mauyog siya no, inig ana nako, inig liwa nako. Kay namro mangud na sa lamisa na akong gipatong kong cellphone. Wala mo kay videographer guys. Bati sa manok. Ano siyang lapuan guys kay kanang para wagtang iyahang mga kubal-kubal, mga impurities. And malimpyo gud siya tarong ba. Then humok sad syempre. Di ba lamay kayo ang chicken feet no kanang kung nag-eskwela pa ko ba? High school. Palit may ani tagahapon. Yun lanlano na mo padumi mo uli sa mua. Maglakaw sa kalsada layo ba ya mga siguro 30 to 1 hour ang lakawon. So mo na magkalingaw mig ka ng kaon-kaon og chicken feet. Nya tag pila ra sa una tag murag tag 5 ra man guro to sa una eh. O 3, tag 3 dai sa una. Karon kay murag tag 10 na. Kani dalat. Galit pa. So that's all. Tara guys. See. Nakuhaan na ako siya kuko. So ang next na to is atuan na ni siyang lakwaan. Guys, nagpabukal pa ko og tubig. Nibukal ato na ni siyang ilunod. And then while naghuwata atong tubig nga mubukal himutan niya og sauce or para mix ani niya ba. So, simple na kayo kong pagluto, guys. Tangaran akong ahos, black pepper, seasonings, ketchup. Atong i-chop ang garlics, guys. Para humot ra gud siya. Dili na ko magbutang og ice bombay.
ketchup, guys. Kain man tag optional sa pagluto. So kani ako ara sad ni. Buot ra gud ko ani. So okay na ni siya guys, ato na ning ilunod. So yun. Atong paaboton manggawas sila ng mga impurities. So guys, well nagpaabot ato nga malata. Matuwa sa ning tiwasan na to ang sauce. So ibalhin kay dili masigo. Kaya atong butangan og bitsin. Para lami. Asin. Kunti lang. Then sugar. Ano lang. So mix lang, mix. So, tanaw na to ato ang gibutang dito kung nibukal na ba siya. So, pag siya nibukal guys, pero nanggawas na yung mga impurities. See? So, haluin lang natin. Diba Tagalog na ha? Para sa mga Tagalog viewers natin dyan. Walang dadali, magbisaya Tagalogs. So guys, ito kumukulo na. So guys, nakalimtan din ako buta ang black pepper. Ato na yung sagol diri. Okay guys. So, see? So, before natin lagyan ng ketchup or tsaka sauce, saan yung hugasan? Nahugasan na ganihan niya. Ato lang siyang usban o hugas. Okay, nanggawas man to yung mga ugaw ganiha. So, bugnaw na guys. Dahil wala akong gloves, kakamayin na lang natin. Masarap pa yung magkamay, diba guys? So, unya na natin siya butangan og sauce. Kung man na siya og toho guys, kay wala ko'y gloves. Then, missy kita na awon. So, guys, ito na rin tuhugon guys.
guys, mana na kog tuhog. Ato na nang ibutang ang sauce. Wala ko'y paraan na, guys. So, try na to. Kutsaraon na lang. So guys, dara akong natuhog na. And napatay sobra, ato na siyang butangan og mantika kay para mao na to siyang yan na ikaw niya. Let's keep on watching. Few moments later.
Much later. Duhara ko ang uban na nila mama nila papa. So na may utay. Try nyo guys. Lami siya. Sa halagang 83 pesos, naana mo yung barbecue ang chicken feet. May siya guys, promise. Maka-haggard siya nagluto kasi pati inita pero worth it man sa langit. So, man akong kaon guys. And if you like this video, don't forget to share, like, comment, subscribe, and click the notification bell for more updates. Bye! Busog guys, busog. Although makahaggard siya nagluto, pero worth it.